laing kinabuhi na usab ang ato ang ma-inspire no. Pinaagi ni ini atong project sa Arman Foundation sa One Radio campaign. Hello, may buntag nay. Buntag. Yes, from DXDC Arman Davao Minay. Personal gud mo itunol sa imo ang early Christmas gift sa Arman Foundation sa atong One Radio campaign ug sa DXDC 621 RMN Davao. Kompletong pangalan ni nanay. Lupinya Alcacid. Okay, ma'am, amo nang itunol sa imo ang early Christmas gift na mo. Dawata, kaya ba? Ayan ay. Ano to nay? Okay. Sige nay, abrihin nay. Okay, brand new ni siya nga solar radio transistor. So solar, sige, atong i-assist si nanay, di makaya ni nanay. Okay, wait lang ha. Di ara. Ayan nay. Dawata, di ara. Sige. Di ara, kasama na dawat na ni Nanay Tikay ang solar radio transistor. Sige nay, unsa ikasulti pod ug nganong importante man gyud no ang makapaminaw ka sa radyo nay? Para makakwantag balita sa radyo. Kay dasig pud paspas pud kaayo sila mo balita. Oo, sige, tagaan na to. Higayon po si nanay nga iyagyo mahawiran ang radyo. Sige nay, ma-open ni mo nay. Oo, ayan. Di ara, dawata. Anya, solar ni siya nay ha? Ayan. Solar na siya. Naka-sealed pa? Naka-sealed pa na siya nay. Brand new kaayo mga kasama. Nadawat sa atong line beneficiary karong adlaw dinhi sa may mental relocation. Mission accomplished, Radyoman Maisel. Kauban si Radyoman Joel Viray. Kini si Radyoman Aimee Genita. Tatak RMN.